and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Ayaw idaw ang imong abilidad. Dako man ginagamit. I-develop na. Idool na sa mga eksperto ang imong kaso. Katabangan yung kanon nila. Unsaon na pag-develop. Dool og mga scientist. Mok! Mo na'y buhata, mok. Mga scientist ang imong doolon. Ay, di mo sayon pa imo, uy. Mao na! Magdunay mga corrections, kuya. Di na sa yun, uy. Oo, naibaw ta na. Pero pwede ta mo dool sa mga politiko. Time out. Oh. Ayaw lang kunin yung dali-dali, ha? Kay murag atat na atat gid kay mo. Labi ka na paing. Wa ko'y labot, kuya, ha? Wasad ko ha. Bitaw. So, ako ray atat na atat. Ikaw ra bitaw. Bitaw. Oo, mangkod ko na. Tungod kay, nasayangan kay ko. Anang iyang abilidad. Ako apaday na ay. Unya kay dili man nimo. So, mudaw gid lagi day ka, mok. Di man sa mudaw. Ang ako lang ba? Nga ako sa panalipdan ng akong kaugalingon. Bitaw. Makompromise man yun na ang safety ni kuya, na. Mao gyud. Oo, siyempre. Importante masad na. Importante yun, na. Dili ka importante, sad. Sige. Stop na ta din ha? Wow, nabilaban ako. Basta kay, mok, mao na to ha? Mao to'y akong suggestion ni mo. Okay. Ako sa nang huna-hunaon pagayo. Buisan! Oh, Buisan! naunsa man ka paing? Kano bang init man ang imong ogi kan silang imok, ha? Magkalagot kay ma? Magkalagot? Giing na nanood ko nga, atat na atat. Kay dili di ay. Tinood noon. Nga sa ato pa. Wa siya mo uyon sa imong sugyot, mao ba? Mauna! Pasad di! Og putlo na sad nato ang atong kaayo niya. Ayaw sa ma, ayaw. Dili sa ta mo surrender. Unsaon pa man na nato siya? Unsa pa may makuha nato niya? May duolon kong mga tao. Ha? Kung dili siya mulihok para sa iyang kaugalingon, ako'y mulihok. Oplok! Nganong oplog mo ko, ma? Ang taglawas mismo ang nidili o niya ikaw na hinuon? Ako siyang ibaligya, ma. Makakwarta ko niya. Aha? Oy, Nagtuo siyang wako'y mahimo? pero paing, tingalig matag-an na niya ang imong giplano. Wa paron mo ganang niyang pagpanag-an, ma. O ako ning pahimuslan. Unsa man ron? Uy, Oh, Pamakwit na mo! Anto mo sa pinagataas na bungton ora mismo! uy hala, ngano man ron? Ano ba bakwiton man ta? karon na tingali mo buto ang bulkan, ma. Unsaon naman lang ni nato paing. Wa magitay na bit-bit ini sa atong pagbakwit. Okay na ni mo, kay paspas ang atong paglakaw, kay watay pang pasan. Tanawan ang ko ba, no? Naglisod paglakaw, kay daghang gipas anong gigoyod. Animal gitos ibok. Dali, madali. Kung nakatagaan pa lang unta siya ini, nakapangandam gid unta ta. Pisit gyud tong tawhana. Anita, kuya? Mura pwede naman na to. Kabuto ng panganod, anay. O buboy. Una na kataas ning dapita. Nganong kita namang niya, kuya? Wa de kay baw ang uban nining dapita. Kay bawo man. Pero mahadlok pa sila mo ani. Tanawa guning atong himutangan no? Gamay ra man eh. O naagid sa pinakatumoy. Bitaw de sa. Kung daggan sila mo ani, kayo mga tagak sa pangpang. Gilibutan mo tag pangpang. Oh, mao gani. Mao na. Mangingilngig ka ita. Ni agita dinhi. Pero nga ano laging ni aman ta din ha? Kung ipalit ta sa hangin, edi mga tagak yun ta. Ay sos. Unsaon nga mao man ni naka suwat diri sa script. So pag ka. Mao sa dyan noon.
Naman sa script. Mao gani. Awag yun daganan basta katlibibi. Mao gani. Supak-supak pagi ka. Imot na lang diha. Bitaw sad. Ay, lagawa gini na nga sabil eh. Nga ano naman sad. Nagisgot pa kang sabil ha? Nga no? May nakita kas imong nahura. Oh. Uban ron sila sa panon. Unya, sige siya libak nako. Unsa man siyang yang gisulti nimo? Ako kuno ni sa kay kung natag-anan pa kuno ni nako, magkapangandam unta kuno sila. Kang nagpasidaan na ba ya ang gobyerno? Mao gani. Boboy, Nga naman. ay lakadlo ka. Oh. Maapil tarog katayog pero way angay ikabalaka. Ha? Hapit na. Uy, Tara. ni Oyo ganyuta kuya. Nibuto na ang bulkan, Boboy. Kuya. Bisa sa arong pugong nakuyawa man jud ko kuya. Kuya. Ako sa gani, Boboy. Sure kang okay ra gyud tayo ning atong himutangan. Sure man noon pero Unsa may pero kuya? muliki kining ato nahimutangan, Boboy. Oh, Kunya mo unsa man ta kuya? mahagbong ta sa muliki nga yuta. Kuya! Ayaw nang na ang pag-uyog sa yuta. O ang pagkatumpag sa mga bato. Kuya. Buboy. Ngano mo ramang kag mipilit anang bato? Pinapiit man jud ko. Kuya. Wa man ka mapiit good. Wala ko mapiit. Oh, okay na. Sige. Okay na. Pero kuya, kuya panda. Oo. Kay napaong man ako pananaw ganina. Ako sad. May ganin no, tamaon sa no. Bitaw. Pero doon na lang tayo mga pangus-pangus. Bitaw. Kuya, Oh, unsa man? sure kang buhay pa ta? Oh. Tingali pa yung mga espiritu na ta? Hala? Atong testingan. Magunsa mo ta? Magsinagpa ay ta. Buhay ta kuya! Buhay ta! Yes, Boboy! Mohita! Ang importante ng sabil, the important is kuan, we are buhi. Buhi ta! Aw, hinuon sad. Bitaw, seryoso no? Dako kini nga tong pasalamat sa Ginoo. Ang uban ning taon nga naabtan gid sa pagtaas sa dagat, nakalas gid taon. Dili man sad unta tumahita po kung mipatuo pa sila sa warning sa gobyerno. O saon, nga may mga tao man gyud nga dili mo patuo. Pero kung ikaw palagi unta tumipahimangno sa mga tao imok, mopatuo gyud sila. Ay, unsaon masad ni imok nga wa man to niya matag-an ni. Maoga na nga panahon na nga imong huna-hunaon pag-ayo mo. Katong akong gisuggest nimo ba? Mo ba? Huna-huna maayo mo. Ayaw lang gud pug sa si Kuya Paeng. Aw. Kamo gud. Basta kay kining ako, concern na gid unta ko para sa tanan. Oy, paminaw mo ha. Dili na lang ni nato lalison. Kay dili man ron time nga angay nga maglalista. Hinuon time na ni nga maghinusulta sa ato mga sa. Kana, sakto gi kabiya. Bitaw. Di ba? Bitaw. Bitaw oy Sakto gyud. seryoso baya ko. Swerte ganita nga nakasurvive paghihapon ta ato nga calamity. What if next time dili na ta swertihon? Mas maayo nga karon pa lang magtinarong na ta, maghinulsol na ta. Oh, nganong tanaw man ka nako, Bea? Ay, wa may buti pasabot akong pagtanaw ning manang. Para natong tanan mato akong gisulti. Dili man to para imuhara. Aw, lagi. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag masuko. Unsa na sa kabuboy? Ha? Ay nagog-react ma, ayo na lang. Unsa man ka oy? Aw man ko. Bagura ganitang nakabalik gikan sa pagbakwit.
tao ay. Nang sabil. Ngano, imok? Nang sabil. Oh. Mo? Ing-ing. Sa mana mo, tanaw mo ka mama mo. May nakita ka ni mama mo? Oh, Oo. na ako'y nakita. Uy, Oh, Hala. unsa may imong nakita nako imok? Ha? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!